메아리야 비단돈 하진 그와 정아 소정피가 강성합하고만 삼정아 Madam ya kisi ba pernay Halakikpi na jubat ya pirinka Kajengit pa siya Hato bidang kamao ya nga Kisni bang najuk ting tamban yit ya pi Handay menta na kamo tang ya pi Lano pinwan pai siyang na Naaptang mga Hakis ni badong Ngayat ang mawe hakilin tibang ijuyat Kaya kawan raya kasurjong pi Henry pihi pilagi mo nakajengin jong ha Datang yadya piwat la pila late no Kadono jong kasno si pa Kijingkin mo kilong kijing bao pi Kajengi pa si siya menta kalalim no ay Pila ang bangin niya itulong Henry man pa kajing mo chong pagkakalano Masusyong banpert katyagis niyang balit Nang yay up lada uglay utang ay linti Hato pitang kamao yang nga Kisngi bang najuk ting tamban yapi Henry man ta nagtang yapi Lano pinwan pa siyang na Lada shisngi Ublay upen payapi Nagloy ban patyan Banyet kong mansua Henry lai takatakas ni kamwan Nasukan tay pa Jingyet jong ni kakut no hang ne Naaptang mga Hakis ni batong Ngayat ang maway hakilin tibang ijuyat Kalya kawan raya kasurjong pi Henry pihi kilado no nakajingin jong ha Naatashis ni ublay upan payapi Nagloy ban padya Banyet kong mansua Henry lada katakas ni kamwan Nasukan tay pa Jinggit jong ni kakut no hang ne Bidang kamao yang nga Kisni bang najuk ting tamban yit yapi Handay man ta nagtang yapi Lano pinwan pa siyang nga Pinwan pa siyang nga Lada shisngi Ublay upan pa yapi Nagloy ban pagyang Banyet kong mansua